Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mideklarar gyud siya nga ako'y nagbuhat sa tanan. Kay matud pa niya, susiha kuno ninyo kinsa may kanang nagpahayag sa wap-an ni mahitabo, kinsa may nagsulti niini sa wala pay usag yun nga nahimo. Wa gyud tay record ana. Bisan gani kanang ana bang mataw nga bata ba? Wa gyud tay record sa wap-a siya mataw ug unsa siya naong, unsa siya height, unsay mahitabo niya inig kadako na ana, wa gyud tay record. So muna ang pagdeklarar sa Ginoo nga siya mo'y naghimo sa tanan, apil na kuno siya'y naghimo sa langit ug yuta, ang kabulahanan siya'y naghimo, siya'y nakamao aning mga butanga. Way nagtudlo niya, wa gitaw nga naghatag aning advice niya. Nya tungod niini ang gusto sa Ginoo nga mao si Kristo, niingon siya diri sa katapusang bahin nindot ding kutloon, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Gitagna man ang Ginoo moabot. Nya pag-abot na niya, iyang nindoton ang tanan. Ang tanang bati iyang nindoton. Basta moabot na siya. Yang ano makahimo man siya pagpanindot sa bati, tungod kay siya may naghimo sa tanan. Mutuo mo ana dili. Ligi ay mong tupad. Doon na pa'y angayan nga usbon sa naong ana. Napa? Og naa pa gani, ingna siya nga, ingnang Ginoo ipausab ng imong naong ana. Pero dili kita may muusab sa tong naong. Ang nakaapan ko nato karon, kita may usab-usab sa tong naong. Hindi ra ba ta mananghid sa Ginoo? Kita man maoy muusab sa batasan sa tao, sama ng imong anak, maningkamot man kang mausab yang batasan, di ra ba ka mananghid sa Ginoo? Ang kuyaw o ang imong paghimo ana, nasupak na hinoon ka sa tinuod yung kabuhatan ng imong anak. Para nako mo na importante kayo nga atong katunon ba? Kamao bitaw tang mangutana sa naghimo. Muna nagpaabot ta Ginoo nga moabot sa tong kinabuhi tungod kay siya maoy monindot sa tanan. Si Juan nga magbubunyag nga klaro kay niya nga dili siya maoy Mesiyas. Gipangutana siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Matud pa niya atong niaging gospel, dili ako'y Mesiyas. Og moabot siya, baghuon niya ang tanan, dili gani ko takos nga mo badbad sa higot siyang sandalyas. Klaro kay na ni Juan, bisag siya na mo imurag Ginoo para sa mga tao, wa gyud mausab ang iyang determinasyon, dili ako maoy Mesiyas. Pagkadungog na niya nga ni Anas Jesus, nag-ayo ng mga masakiton, nana, iya pag yung giklaro, kay di gyapon siya musalig kayo. Ingon din siya, gasugo siya mga disipulo niya, pangutan ako no siya na ba ang atong gipaabot? Sinan ka, nakita na yun ha? Pero si Juan, wa gisalig siyang kaugalingon. Nganuan, kay ang yawa, makahimo masag ingon ana. Motong iya dayong ipapangutan na si Jesus. Ngayon sa may tubag ni Jesus, diri sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, pauli kamo, og suginli si Juan, sa inyong nakita og nadungog. Wasan mo si Jesus, ako. Pero sultihi, suginli siya. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon na ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Naidaghan nga maghimog mga murag mga milagro, pero jutay ra ang magwali og maayong balita ngadto sa mga kabus.
unsa man ang pagwali og maayong balita ngadtos mga kabos. Hibaw mo ana. Hibaw mo? Kay mora ba ni kuwang o gusto mong mutan-aw bitaw o kanang yung gitawag nito genuine nga sulugoon sa Ginoo ay pagtanaw ng pag-aayo mga masakiton, kanang pagpalakaw ana mga bakol, kanang mga buta makakita, kanang ipamilin ang mga wheelchair, ang mga crutches ipamilin, kanang makapapasar anang naang mga mutik og bar exam, board exam, kanang mga cancer nga stage 4 inig pandong maayo dayon, dili pa na maoy genuine nga timaan. Kay ang yawa makahimo ana. Tuo mo? Ang yawa makahimo ana. Anong di man mo musanong diya? Natuo mo na makako. Makahimo ana ang yawa. Muna dili pa na siya mo isahin. Unsa may maayo? Iwali ang maayong balita, ang gospel ngadtos mga kabos. Gispecify gina ni Kristo mga kabos. Kay kasagaran ani mga tao nga naghimo ana nga yawanon, ang maayong balita tuan nila giwalis mga dato aron mohatag og daghang donations. Di ba? Adto la iwali kay ang mga kabos wa man kay makuha diha. Ako asa ko mo wali anong kabos. Adi oy, nagwali tag mga kabos oy. Nya unsa may paagis pagwalis mga kabos nga bisag kabos ta makapatukod tag simbahan nga nindot pinaagis pagpalit og slot. O di ba? Ang kabos maka-afford ana oy. Dili ta moingon nga kita dinhi di kita kahimo ani. Tanawa karon di ba daghan na kay taog namalit og slots, mga dato din na. O na ipipila. Pero kasagaran ana mga maid, labandera, apil pang habal-habal driver, taxi driver, apil pa ng mga masakiton nga tag stage 4 unya wa pag yung mga kwarta na taktak pas trabaho mo palit lang yapon nga naman unsa may maayong balita nga kon mo palit ka ani bisag kabus ka naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Kanindot anang naa kay satisfaction kaysa magsige ra ka diyang pangigi anang imong balay, imong kwarta, imong yuta, imong kural, imong bana, imong asawa, siging pangigi ana, siging pangaway ana mga silingan, linibakay to the max. Unsa may kapuslanan na kay katagbawan na. Wow, pero hutda ng imong kwartag palit og slot di ba binighatag naa dayon mo unity, kahiusas imong silingan, kahiusas niyong balay. Kunya kung maghiusa na, di man ginamahitabo kung maghiusa dili mo lambo. Kinsa goy maghiusa nga maus-us mapobre. Basta maghiusa mo lambo yun. Why maghiusa nga mahimong pakyas? Muna ingos Kristo, kung ang bana o ang asawa mag-unay gaway, lusno ng pamilya. Bisan pagdagko ka na silang mga trabaho, bisan abroad pa ng bana niya, sweldo na siyang tag 1 million ang buwan, niyang asawa sa dirib, dako sa granggob, sweldo sa mga 300,000 ang buwan, tagko kay kwarta, tanawa, di ba, lusno ng pamilya, kung mangabit ang bana, mangabit sang asawa, niya magpunay silang away. Di ba? Pag mapalit mong slot kay para nis mga kabos o tanawa di ba hinay-hinay lang ta pero niabot na biyag 4,070 ang atong halin ka slots di pakpaka na to gusto mo napamoy daghan lang di pa 55,900 ka slots ako lang yung gisgutan naroon ta makahibaw ba nga makahimo man di tag nindot. Nakaabot naman di ay mga 110 million ang atong tampo-tampo dinhi para lang makatukod o mga structures nakatabang naman di ay mga daghan kayong mga institusyon sa simbahan, mga seminaryo, monasteryo, mga parokya. Reunion bitaw mig hapon sa akong kabatchmate, ingaw dayon sila nako. Bay, kana bang imong pagtabang sa mga parokya unsa na? Ako unsa man? Siya nga, di ba,
Sa apil na si imong mga slat-slat ako, apil na ko. Sa imo sa silang gibahinan ako, bahinan nganong day. Nindot sa nang imo ra, anak-anak, nindot sa nang imo. Nya nangutana di kapangutan unon kay tingin to sila nga. Nya imong pitaka diha sa isuda na. Nako ako gani palit sa gani kong slat. Otdo na kong palit. Dagko na kong stipend na karon kay mga tao karon mag-ilog magpamisa nako. Nya katong mamisahan, daang pasalamat hatag yung dako-dako. O lagi nang sa una kanang tag 1,000 na stipend common kay nanako 1,500. Oy karon di ka mo hatag og dako, di na kumbalik. Dili ta joke na. Pero og dako sa stipend, adako sa kong mapalit og slot. Absunan ka karon ako gining basta buhi pa lang ko kutob January 1. Palit sa kuaning ikhak na to, kaning ikhak ba? Diamond sa dakong pilion oy. Ingon sa mo, kami pa din ang among dupa, wag kwarta kay ang among dupa. Nga namang dupa Ginoo in taon ko. Wag yun. Kani nga akong dupa dam ni ilad-ilad ang Ginoo mo na kaninyo bitag joke. Naagyan Ginoo di man ilad-ilad gyud ang mga protestante ra may gasulti ani nga ilad-ilad ning misa-misas pare. Pero pagkadaghan sa nahitabo nga grasya tungod aning sige natong misa tibuok kalibutan gikan sa kinadak-ag ranggo nga pare nga mao ang Santo Papa hangtod sa bag-ong naordinahan nga pare maura nang epektuha. Mao na ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga paulan na ang mga panganod sa matarong. Dili ni uwan na kanang gidaan ng bagyo nga si nga ng bagyo ha? Ha? Odit? Nakurban ka ilang Odit, namatay na rabato. So, na dili nang uwana, kung dili ang pasabot diini mga grasya. Nya kay naa may uwan sa grasya, tungod aning misa na to tibok kalibutan, magdungan ning mga pare kada adlaw magmisa, ingon dayon dire, og ang yuta mupahimugso sa manunobos. Kung kaming tanang mga pare, ang grasya nga nag-uwan nga rinamo inigtuyok sa sibot daghan kay grasyang musod unya amo dayon nang gamiton sa paghalad para tumong sa simbahan mugitib sa yuta ang manunobos pasabot daghan ang maluwas, daghan ang matukurag balay, daghan ang magastuan sa pagpaospital, daghan ang maluwas sa ilang pagkadili na makaeskwela, daghan ang tao nga wa nay pagkaon atong mahatagan. Kung kaning gauwan nga grasya ipaambit nato sa uban. Mao sad na kamo naa sa gauwan nga grasyas inyong pagsimba, ipaambit sana. Ipaambit ang inyong mga balay, ang inyong mga yuta, ipaambit sa kaayuhan sa tanan, dili para sa imong kaugalingon. Pagkadaghang maluwas, wa nay magparking dias karsada kay makasud ang ilang mga sakyanan ngadto sa ilang lugar kay dako nagagianan. Nya ang inyo sang yuta nga kilid sa inyo hawan-hawan man na may imong silingan nga naisakyanan nga wa intawi parkingan, imo sang ablihan ring imong yuta nga bakante adto nimo siya paparkingon didto libre nya ikapag mo pasiminto para dili malapukan ang ligid sa iyang sakyanan ana, di ba? Nya ikaw pag iyang libakon sige lang kay kanang imong pagbuhat ana nga nakaparking na siya didto nakaluwas ka tingali usa ka kinabuhi. Nga naman, sama atong nahitabo sa atong inuba. Ni break na sila kay stoplight. Ni break na. Naa sila sa karsada, ni break, naghunong. Ang gasunod, kay wa man mo break. Di na dumbol nila. Nagparking karon diha sa imong sakyanan anang kilid. Naay bata nga nagduwa-duwa, gasalig kay naay sakyanan, duwa-duwa. Naay na highball nga sakyanan, gadagan. Dito ni parok sa imong sakyanan nga naa ang bata gadua-dua diha. Mabuhi na. Mabuhi dili. Patay. Kung wa pa tong imong sakyanan, dito mo duwa ang bata diha kay nga naman, uy agianan masakyanan, sige mag-aging sakyanan, adto tos daplin magduwa. Di ba? Hazard na ang tawagan na hazard. Ang tema karon sa ato mga construction ug uban pang mga
infrastructure sa gobyerno, butangan ginaan ang word nga safety first. Di na ma-implement kung dili ta magpakuan o dili ta mo paambit sa mga grasya. Kung musugod na tagpangangkon nga kita'y tag-iya, di na mahitabo ang safety first. Para nang maninda ka kilid sa daan, anha jud ka kilid sa daan maninda. Ang imong pumapalit naa nagbarog sa karsada. Unyag na ay mahaybol nga sakyanan. O na ay reckless driver nga pataka lang overtake, makahita ng imong customer diha nga nipalit. Di ka maluoy, ikay nakakwarta, siya'y namatay. Yang ingon ka, hala, naigo. Nalagpot in tao ng iyang pinalit nga to sa karsada, nagipalit diha gikan nimo. Di ka magilty, anak. Nindog tayo.